Hi guys! Ayan, nami imbento. Lutoon ni siya ha, nga kanang way kurinti, way kalayo. Okay, ang first, gibutangan og distilled water. Dayon, siguro na sanpin. Kanya na. Super sa, dayon. Ayaw sa, katong rice. Rice una, kanya na ibubukan. Sanpin na. Oh, hilaw na siya nga rice. Naano siya daan sa pot. Dayon. Uy, kari manggod. Oh. Naa siya'y toppings nga sudan. Ano na siya? Ang tuna. Ah, fish. Fish din na siya. Okay. Dayon. Kani guys, ang water ani is kauban na siya sa packing. Wait sa ha. And ang water, ayan na, ibubo na siya. Ang sauce ani asang sauce. Wala na, mo na siya tanan. Oh, mora ni sila. Lahi dahil ng usa. And then, isa man ni siya. Uy, in-check man to. Mo na siyang heating bag. Ibutang na to ni sa ilaw. Mo na siya muluto. Gimix na daan para unya magbukal na siya guys. So tanawan ninyo. Okay, ready? Go! 1, 2, 3, go! Ayan na guys. Muinit na siya ron. Ayan. Then i-cover na. Mainit na guys. Init. Next, i-pour ang rice again. Tinuod na siya nga rice, hilaw. Not yet cooked already. And then, ang toppings. Wow. Meat. Salamat. Karni na siya, sausage. Mura siyang sausage, babe. Okay. Then, iyang sauce. Ang sauce idungan? Idungan lang. Idungan lang. Okay. Then, ang water. Next, ang water. Okay. Mix. Para ang lasa makatag sa rice. Ayan siya guys. Kabukal na siya. Ayan, bukal. Ba, uy. Okay, ready? 1, 2, 3. Tanawa guys ha. Muaso na siya ron. Wait sa tao. Pila ka seconds. Mubukal na ron ang water. Ayan na. Ang heating bag. Ayan na, kaninit na siya. Reaction siya. Sige, butang na. Mainit na siya. Then cover. Okay, then pila na natin pa minutes. Naanad pa instant rice with sudan. Oh, gaaso guys. Ayan, nagluto. Gabukal nagmaayo guys. Ayan, nagbukal siya maayo.
Pero, Ayan, nag-aso. Ayan, may aso-aso pa. Oh, gaaso guys. Ayan, nagluto. Gabukal lag maayo guys. Ayan, nagbukal siya maayo. Ayan, madungog ba? Oh, gaaso guys. tabaw ka aning 1, 2, 3. Okay, open na guys. ako naluto. Wala pa? Sige, balik. Ayan na guys, ang instant rice. Sausage man dahil siya dahil. Oh, itong sausage. Muna niya ang finished product guys. Rice with sausage. Chinese sausage. Lami siya guys. May ignorante man sa taan niyo eh. Instant rice with sausage. Hinatag na po ni guys. Okay, ang second. Luto na. Open sesame. 1, 2, 3. Oo, biya ko kayo. Gawin ka. Kung ano siya? Tuna. Tuna, no? Bitsa. Tagay daw ko. Tagagmay. Masa ano ko pagtilagmay. Okay? Okay na yun? Luto. Hala, as in, luto gyud siya ba? Lami.